Mga kapuso, karong panahon sa teknolohiya, di na gayud basta-basta. Sanglit daghan na ang kabag-uhan. Nalakip na dinhi ang mga naandan nato nga sport. Kung kaniadto, aduna lamang ang traditional nga indoor o outdoor sports. Apan karon, aduna na sab ang ginatawag nga esports o electronic sports nga madula gamit ang teknolohiya. Busa karong buntaga atong sayron ang mga programa o inisyatibo nga ginahimo sa opisina sa MESO o Misamis Oriental Esports Organization kalabot niini. Walay lain ato makauban si Sir Henry Lopez. Henry, good morning and welcome din sa At Home with Jeremy Regional TV. Kumusta ka karong buntaga? Maayong buntag Sir Cyril, ug sa atong mga kapuso nga kauban karon. Maayong buntag sa inyong tanan. Malipayon ko karon buntaga, no? Kay tungod kay nahinay na og balik ang negosyo, mga activities, ug uban pa mga kalingawan nga na-pause gyud tungod ani pandemya. Sir, unang-una, di tiaw ang organisasyon nga inyong gihimo sa Misamis Oriental LGU nga nakatutok sa esports o gaming sports nga uso gayud karon. Unsa ba ang ideya behind nganong namugna kini nga organisasyon? Actually, Sir Cyril, bata pa ko na-introduce na iguan ng esports tungod pud sa akong amahan nga hilig gyud og tula, no, hilig gyud gaming. No, and then tungod po sa industry, tungod po sa pandemya, no, karon nga esports industry medyo ga-appreciate na sa mga tao, no, and then come 2016, no, ang turning point sa esports industry tungod sa isa ka Philippine team, no, nidaog sila sa The International 2, and the following year ang TNC naka-arbat og worth 18 million in pesos, no, sa premyo. And then, tungod po lagyan ng pandemya, Sir Cyril, kabatanunan, hindi lang mga kabatanunan, ang mga young at heart, mga nawalan trabaho, ang mga na-pause ang eskwela, na mga na-depress about mga mental health issues, no. Isa po biyang esports, no, so nakatabang sa di lang ilang atong mental health pod. Shout out sa among co-founder na si Congressman Bambi, no. Kauban gid namo siya ani sa pagmugna gid ani esports na industry here in Misamis Oriental. The first esports organization in Misamis Oriental. Kay ang vision pareha gid mi og vision, sir, no. Matudluan ang mga kabatanunan how to be responsible not just in gaming but also in social media. Sa inyong lantaw, sir, unsa na bagayod ka-importante ang esports karong panahona, labi pa nga daghang mga kabataan ang nahuk gayod niini? Ang esports, mga good Sir Cyril, di lang siya about gaming, di lang siya about sa pagsigitula kada adlaw. It's a lifestyle, it's a hobby na makatuon po ng kabatanunan kung saan sa ilang coordination, sa ilang social skills, no. Pamaagi sa among mga torneo, Sir Cyril. Di lang man miga pa tournaments na dula lang. During our tournaments, on-site tournaments, naapod may mga gina-invite ng mga speakers, professional psychologists, teachers, entrepreneurs na maghatag po og talk about responsible gaming and then how to earn through gaming, through esports, Sir Cyril. Usa ang inyong organisasyon sa mga nahimong active gayod, labi pa katong panahon sa pandemya. Unsa-unsa pud ba ang mga programa nga inyong nahimo so far? Through virtual events, Sir Cyril, we did virtual events. We also did on-site but not as much as our virtual events. Kay sa among virtual events gapa tournament, may virtual tournaments. And then gapa webinar sessions at Sir Cyril on responsible gaming, Sir Cyril. Sir Henry, aduna ka ba nakitang maayo nga epekto ngadto sa atong mga kabataan sa pag-engage niini nga klase nga sport? Aduna ka ba'y matambag aron sab nga dili sila makakuha og mga negative effects sa pag-engage niini? Positive gid kayo ang akong maingon karon, Sir Cyril, no, because we have players na nag-join sa virtual, sa mong on-site tournaments na bantayan gid namo sila, no, ilang mga attitude gid, especially attitude, Sir Cyril. Friends man namo sa social media, Sir Cyril, no, nag-follow man sa each other sa mga players, most of our players. Makita gid namo nga wala sa una saba pa man gyud sila sa Facebook.
grabe man sila mag-rant, nga na bitaw mga garant. I think positive gid kayong outlook aning among gabuhaton karon ang amo ang advokasya, Sir Cyril. So nakatabang sa gid may especially mental health Sir Cyril. Lastly, Sir Henry, unsa-unsa pa ba ang mga angay atangan sa ato mga kapusong misa-mis nun gikan sa inyong organisasyon, labi na sa mga umaabot nga kahimuan? Ayan, tangin ninyo ang amo ang relaunching sa organization. No? We will be introducing 2 major esport games sa whole Mindanao. At tangin ninyo ang amo relaunching, keep posted, follow us on our social media accounts on Facebook, YouTube, Instagram, and then Twitter. No, it's Misamis Oriental Esports Organization or MES. Daghang salamat, Sir Henry Lopez, sa imong oras nga gihatag diri sa At Home mo GMA Regional TV. More power sa inyong mga proyekto. Thank you so much sa pag-invite sa ako karon, Sir Cyril. No? Thank you kaayo aning opportunity kay maura gid akong gusto ma-introduce ang esports sa Mindanao, no? And then matudluan ang mga kabatununan how to be responsible not just in gaming but also in social media. Mga kapuso, chillax lang mo kay mo balik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.